Georgette, ma, sobrado ako ning imo. Kinurang yung akong kwarta na ibabayad ko dun sa Kiloyda. Ipuhan ko nang bayadan yun. Pila ma? Nagbakar ako ning panty Kiloyda. 1,000. 1,000 ma, panty? Kami naharman na panty mo yan ma. Nakahamot lamang yan yung ano. Sinakob ko na yung pambayad sa Bombay. Burbultad to kahapon. Ma, next week ang bayad ninto ha. Pambayad ko to dun sa ticket sa event sa Bato sa October 31. Pati nagtugot ka na, mami. Paglimutan ha. Ba't pag abuting oras, may ka na magtugot. Daiso, i-built ako lang to. Sa October 31 pa man yun, karayo pa man. Ay ma, yung pigsobre mo sa akong imo last week, kuha ko na kuta na. Mabayad na ako ng ticket para dun sa event sa... Yan. Diyan ka mo maurag sa mga siringilan. Ni man sinangan, ni ka mong gibod to sa baray, puro ka mo ararikin. Pati mga kalson bra ninyo, ako ang galaba. Ni ka mong pagkurusa. Ni minsan, ni ka mo nagtabang sa mga gibuhon dito sa baray. Ha? Tapos sisingilon nyo pa ako. Ni maghurugas ka mo, Tapos magaparlantuag pa ka mo sa mga event na yan. Buli ni ina niya. Paano mo babayadan mo? Marason ka pa. Ako, Georgette, ha? Pag ako natigbak, kahihilak nyo to.